lagi ko no, gabanag ng radyo. Maragi gihiwag ang kasing-kasing na luoy ko. Kaya di ba lalim nang di kakitan, jawan ni kalingawan, mga itong naldali kung natuglunsod. Ang gipalitan, kay marenta yun dyan kalipay ni. Hi guys! Good morning! Ako na po ni si Alex ug si Ariana. Karon guys adlaw Huwebes Pizza City sa Oktubre hinja karon mosuway ko og luto diri og saluyot. Ado sa day balag sa tagay ha. Mabacheck up tay magsabot ang mamaika. Tara musabot ni sama Ekma. Karon guys, mo try ko og luto og saluyot as lang patilawon. Kay wa pa sila first time mo mukaon ni ngani kay ako dito na po sa Manila nakasuway mo kaog saluyot. Hinja. Aning gitan-aw ang gi-research ang saluyot day daghan ni sa benefits. Hinja. Hani suwajag luto ang sagulan og sardinas ang ipatry si tatay ug mukaon ba ug si nanay sila daring tanan. Ug sabay nilang kuan kay wala gi may maanad og kaon sa saluyot dari. First time pa ni nga magluto ko. Mukaan ka na niya na. Mukaan ka? Magluto ni mama ha. Aran ni siyang igisa guys sa gulag sardinas. Kaon na niya na ha. Kaya makagwapa ni. Ha? Imo ra makaning pang hagbasan tay. Lagi dai mo ra makaning pagagbasan di jud mo. Ha? Pangagbasan ra ko ning tatay sa una di siya mangutan. Diya ako po dito sa Manila. Wala mo ko'y katrabaho nga. Taga Mindanao, magluto magngani. Dito ko nakasuway. Diya ko. Nay! Tama na. Luto sa ko guys. Dugha kog sibuyas. Dari guys. Rugatiin ay. Luto sa ko guys. Dia nagsaluyot dia. Ay sa mawag. O Jeliana ning kaang saluyot. Ma. Ano sana ya? Ana dia klaphan si tatiri ning kaang sanglun niluto. Lami day. Mau. Datiri dia. Dalam meron ni saluyot kay. Isa lagi panghuan mo. Dito sila ko ini. Inja tay, ikaw tay, baka ni angay. Wasa tayo mo kaon. Kay dangog ko no. Lahat din. Ma. Sinanay po doon ni kaon. Ma. Sila saluyot. Ma. Love you, ma. Love you. Very good si Aliana. Very good, ma. Ikaw, kining ka. Kinintos mo ng adlaw ko libre. Para tulog ka tao. Kaya magkinin. Ano sa may buhaton? Ha? Lami ko na yung stiri. First time pong tiri mo kaon.
Maghimo ko tawag mo. Maunan. Lamon din. Jadi pantalla ninyo. A few moments later. Ya guys, way lingaw. Ngantag mangga. Gikan pantaonis katipunan. Parang hinatag na po isang maguwang. Alay ko kawangaan. Kada bitang Bisayang mangga. Tani na dali, paku. Pahu. Paku. Pahu. Pahu. Ako. Lam to. Ito ka na pa. Sabuhol nga na ng mangga nga kuhan. Karaan. Pahu. Manggang Bisaya no. Native. Karabaw nga itong mangga nga. Karabaw nga mangga. Di sa mangga. Natag ni at Easter. Hindi kay. Wah. Di dani ko an. Pagi padara. Ma, di ko mukhang dia, ma. Ha? Mukhang dia, ma. Bisa man imong gikaon? Sabi mo. Egnog. Katita tiri Hansel. Malap yun, ma. Love you. Ikaw gansil. Robot ang gamay. Kay giibtag ngipon tapos Aliana, insa man mo Aliana? Ito, ma. Ignog. Mangganong. Aming ayan ha. Ma. Ito, ma. Nami. Mami, ma. Ibaylo ng blood bank. Ibaylo man. Ito ang blood bank ito nakuha. Yan ang tugos po. Lang di. Patod sa blood bank. Nakuha. Nabaylo ko sa blood bank. Dua ka bag. Nako. Kahit di. A few moments later. Tarang ni mo pagligo. Dahil na magilis na. Guys, karon di ay madtumi og lungsod. Kay si tatay among palitan og radyo kay wala si Jay kalingawan kay ang radyo dari nagubaan na. Tay. Ito namin, tay. Nanay ko po. Nanay. Ito namin, ay. Tara na. Madto na mi magatang sa mig motor. Nana ay. Oh, nak, ma. Ikaw, saan mo ka madto? Kapul mo, naglingkod mo. Ya, ang agaw. Ay, ayan na na. Ang agaw. Dari mini palit og radyo. Ah, Love you, ma. love you. Hindi tinilas tong Aliana, di mo ko pwede ko. Yung tindahan sa agaw. Ada dun is bye, unga, ma. Dali. A few moments later. Oh. Kapili na ka. Huwag na ko nito. Oh, pili ka. Inag-ina sa ate. Vinta. Oh, pili ka. Dala ka. Ang kanuno na. Para sa una kaysa tamuli. Ada sa. Kari raman. Sa marong. Mana abang yung hauban. Sorry. Nah, gibtag ngipon. Asiyan, pahit ng isda. Nah, tapoy na mong babala pag hinawa para bata kaulin sa. Pag hinahinay pagkaon. Mag-iuban po. Ako na, pila ka bukod sa kakilo? 2, 4, 6, 8. Napo lang. Isa kakilo na na. 11. Sakto na na. Lipay ka na na, be. Nalipay ka si mong dal. Hindi mong sinilas, ganang kas color si mong sinilas.
Magoy pink. Ay pink. May color dari ma. Blue. May color ma di. Di lahi. Ga malipay na sa tay kay may radyo. Ipahilam ni tatay mong dal. Natay ba? Ga bago po siya chinilas. Budaga na yan. Agi mo chinilas niya. Ganahan ka. Nagipalitan si Jagdal ni mama. Ay, nagitag bata yan. Tatay? Batang gaman ka. Sa tay kay Daring. Darat tayo. Be. Ay. Kaya makapa. Hinahanap ko sa balita. Kaya gibotes. Agahang tatay. Haning pinangga. Bitang. Ang gipalitag radyo. Kay luoy danis nang kasi mag. Ang sinanay TV. Ang si tatay. Radyo diyang kalipay. Diya. Luoy magandang radyo guba na. Mo niyang gipalitan. Datay. Kasi di ba magkanaan? Dasatay. Mahal rin. Malipay ka. Dada guys, ang pinalit ni tatay na. Kay ganahan si Jaog kuan. Maminog radyo. Alis gawas. Umagdudan si Jana sa kalingawan. Maning ipalitan. Diyan iim. Adyo na yun. Nay, sa ming gipalit. Sa may pa. Dahil, uy. Yung dahil, baka mag-lipstick. Ay, chinilas? Halipay ka na. Angay ka skulo din naman chinilas. Ngay dyan gipili. Karat aton. Diyan ka po nagkrunito dito. Anay? Naag dyan gipiling dala ha. Halipay ka, hani. Ayun, sakit ko na to. Wala po. Ipay ko isda. Tamarong. Sabon. Nay. Oh, dala. Ay, sa tayo dia. Hindi tayo. Halipay ka na tayo. Apo nang kandani patingin. Halipay ba lagi ka? Halipay ka tayo. Arang. Nano di malagi mo pawag ni jang di mo nabiti. Ha. Ari ari. William dari. Editor Lloyd Gabiana. Soundman Ben Haima. Ngayon tapos ang amahan. Radyo na lamay tayo kalipay. Ano ko kita? Kaya di naman sa kakita. Manang naluoy ko pag ingon ni dyan nga. Kuha na lagi ko no. Gabanag dyan radyo. Managi hilam. Gihiwag ang kasing-kasing naluoy ko. Kaya di ba dyan lalim nang di kakita. Diyan na kalingawan. Mga itong naldali ko nga tuglunsod. Ang gipalitan. Kaya marahin tayo dyan kalipay ning radyo. Nakahilak ko na ganahuna nga. Isa kapag ako may nga na. Radyo na lang may kalipay. Ika rolita ka may TV. Ang sinanay po, signal. Para man to karon ludan raman tong signal. Ga na may kalingawas na nay si tatay may luoy. Naon na DVD na to dia, di na po magsilbi kay di na po kita magkatakanta. Ah, to ang gipalitan. Hindi ako kay tatay. Orang lamia, salamat. Nasa kay malipay. Dali yan, banahin di tatayan. Mula ko na patagutro. Asa ka madto? Asa ka madto? Doon. Tay. Tay. Panahin dito ikaw. Mingaw na kang doon nga na. Tatay? Mingaw na kang doon. Tato na tayo tayo lulo. Madto sa amis. Lulo June ko nung Aliana. Kay gimingaw na siya. Dali nga rin. Ang makalinang hindi tatay. Hindi tatay. Tatay na luludoon tayo. Amin. Tatay? Amin lolo doon. Tama amin, tatay. Dila ko dila. Dali. Hindi kayo may tao dato, ma. Mao, bitaw. Magtumis. Igagang tatay. Ay, humingaw ko na sa Liana. Kamagod ma, hindi nga magod kong bibidi, ma. Kinsa yung kimingawan? Bibidi, ma. Kisa mas bibidji. Bata bang dun, ma. Aja ko ba na imong dal ha? Kay guwapa ra ba na? Ay. Dali ka rin. Hindi man gibilin dia, ma. Bangon eh.
Kauna ko. Kau, una. Mama. Nangi ko. Ang ipok ma. Ito. May silang butang dwarf. Hindi. May lagi lang butang na Oh. Iro. Nadin iro yan. Birthday bang doon. Di man. Samok. Wa namlan ni ka nga. Ato kay lagi. Ngadto ko na yung sabi gini tatay na pangatong ko ni John. Bye. Hey. Luis tatay. Huminga ko sa tatay nimo. Di jano pag-asa. Yung harabas ko ano naman mo nga ngadto ko no parang sapod. Kay kuan gilais tatay na. Kada Malinga ko na sa naka dito kay mga istorya mo. sige ang istorya mga Laging gipalit tag radio dito nangka karong nasa jay. Malingaw. may istorya buntag mga tukod na palis. Hapon. Laos. Ngit-ngit na nga na. Ay, nabuhag na may kayo hindi naman. Oh, naging napod si Jesse Samok. Sige rin dyan. Mana magulbad to bahay ma. Ano lagi mga tusbay, mo na nga itong kiyan eh. Muhit mo dyan eh. Nga na si Jam, mangitag mga di na dyan makitaan. Basta Diyan dyan pangitaon. nagubog na. Siguro ito naging kudadat to. Ang singge ito Mukati pa kag nga na. Ipalit na laman tong kuan og kuan. Madyo nun na kay di na, wanay kuan, wanay sa jay, side effect ng kapiha. Ta, nalipay na ka na nakita na kasi mululo John. Ha? Nalipay na ba ka? Hindi ba ito na ta? Hindi na magdugay, basta nakakita na kang mululo John. Umangat ko. Ugma ako no. Umato ko na ugma. Tabad to na mi. Basta nakakuha na rin yung bata. Sige. Babay na. Muli na. Matulog. Kaya mo ito kuma. Sige. Ito na mi. Ha? Lolo. Babay ko lolo ka. Bye-bye. Babay na. Masakay na ka nga rin na si Jan. Nalipay na ni. Ma, nalipay na ko ma. Hinsa? Nalipay na ko. Nalipay na ka nakita si Mululo John. Nalipay na ko si Jan. Kay, libinga mo ko si Lulo John. Love yung kalroy. Oh, ginoo. Ang kuya, wag ilang butang. Oh. Mubura. Mubura ni si Ja. Kuya, ilang mga lubi ari kay kuan, magbura. Ha? Bibidi, nakakita na kong doon. Bibidi. Aminga mo ko si Lulo John. Uy. Tara na. Pagtanaw na nila na, basa ha. Hey, wikid, hari anak. Yung baboy ko tanaw. Tambok. Tapi, tay dakto ah. Hindi nga tanawag lang sili. Ano yung sili? Sa man yung sili ha? Magmay. Yawas lang palidya oh. Halika na. Tanawag lang palidya. Ano sa man eh? Hala. Na-ignorante dyan ko dan. Yun sa man yung kuana. Laina ah. Hala. Hala. Yun sa man eh. Hawa. Hala guys. Yun sa man eh. Lain nila gigitsura. Mura ko yeah. Hala. Pusigwatay na ma. Lain na lagi na taasa oh. Insa maning Siguro na ma. insa kaming klausanan ni. Matano na. Hala guys, garden sa mga gagaw, kuya oh. Hala, nagdurante jud ko. Ha? Taasa. Nagload kaya na? Tanawa guys na ang taasa oh. Sa mani. Karipod mura maghas. Biluod ko ma. Ha?
to nagtanaw ma. Kinsa? Tiluod to natanaw ma. Gilod ko sa liana nagtanaw. Ako pud murag dira. Lain na ang taasa oh. Now guys, bikas punuan na nandiyan pa nga rin sa ubos. Parang taasa. Mga isa siguro pagkadupa. Hala, kuya, wain sa madyo ko kailadan eh. Kuya, adto nami. Kuya, wa, uy.